Coordinating meeting sa Cebu City Police Office ug sa mga barangay officials naghisgot sa pagsira sa mga utlanan sugod alas 12 sa udto karong Sabado. Apan nasangit sa pagpagawa sa quarantine pass alang sa mga apektadong mulupyo. Si Chelo Valiena sa report. Nakigtagbo ang Cebu City Police Office sa mga opisyal sa barangay. Ilang gihanay ang pagpatuman sa enhanced community quarantine sugod ugma sa udto. Impunto alas 12 ugma, mag-declare ta og enhanced community quarantine. Tagaan na to sila mahuman hangtod alas 4 sa hapon. Gipahibaw ni Cebu City Police Office Director Colonel Hector Grijaldo Jr. nga humani ini sirad-an na usab ang mga utlanan sa isig ka barangay dayon sa mga purok. Apan mitumaw ang kalibog nga nakaaghat sa mga barangay kapitan nga nakaandam na og quarantine pass. Hapit katunga sa 80 ka barangay nakaandam na og kagwaligon nilang quarantine pass. Hasta man itong nagtuyo yan, kasi importante, kung lawas magkahalak, kung kaon man sila. So, may tabo, kasi mga ledger, ako din nag-i-lista na tanan. Address, permahan ato, confirmation, verification, mga kulihan, ato ihatag. I don't know how long it will take them. Will they verify? Or will they give us, if you submit 2,000 passes? Sa pakiginabi sa mga tigbalita karong hapon, giangko ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management Office, nga wa pa siya masayod kung aduna na bay naandam nga quarantine pass ang dakbayan sa Sugbo. Iyang sugyot nga gamiton lang una ang mga quarantine pass nga giandam sa kabarangayan sud sa usa ka semana hangtod nga maapod-apod ang quarantine pass nga gikan mismo sa dakbayan. Nakita nato nga doon na mga barangay nga nakadistribute na, most of the barangay nakabuhat na og quarantine pass. Ang quarantine pass misangpot sa kalibog sa pipila ka barangay karong adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.